Maayong adlaw, miga og migo. Ani nga video atong ila-ilahon ning Juan Han nga usapod ka online lending app na karon medyo nagbag-o na sukad ni sila gi pa-take down ni Securities and Exchange Commission. Sa una, grabe ni sila og kuan ka ng estilo labi na sa paningil o sa kanang pagpatong og interest apil ang mga processing fees. Motong giulan sila reklamo sa mga nangutang nila. Grabe nila ka bad record atong mga panahon na motong naka-decide ang National Privacy Commission o ang Securities and Exchange Commission ipa-take down sila. So na-take down sila for several days pero nibalik sila pero nag-reforma na. So nindot na kayo ang ilahang proseso, although sa una lisod ang pag-apply karon kuan na lang, shortcut na, dali na lang kayo mag-apply gamit ang cellphone ug imong valid ID. So daghan ang hatag o nindot nga feedback aning Juanhan niya. Nalahi na pud ni sa una 7 days ra ang ilang gihatag nga tenure or repayment period, pero karon up to 3 months na. So pwede na ka mag-avail hantod 3 months. So dili na kayo bugat sa bulsa nga magbayad ka sa sulod sa tulo ka bulan. Unlike sa una nga 7 days parting luoya. Pinugsanay gyud kailangan bayaran nimo siya within 7 days. Kung mulagpas ka na sigurado gyud na hadlokon kanila niya, mangharas pod ni sila, dayon pakaulawan kanila sa imong mga contacts. So unsa man pag-utang ani nila, simple lang kayo base sa ilang gihatag nga guide. By the way, ang Juanhan dili lang sa sa web nila mag-apply kundi sa ilahang app sa Play Store. Naapod sila sa App Store or sa mga iPhone users. So unsaon makahiram or makautang sa ilaha, pinagi sa imuhang cellphone number, mag-register ka sa ilahang app. Dayon i-enter nimo ang mga informasyon nga gikinahanglan sa app, tapos mamili ka og amount sa loan, pero pwede kang mo apply hantod 15,000 inya, payable within 3 months. Dayon pag na-submit na nimo, magulat na lang ka sa approval, pagkahuman na ma-disburse na. So daghan pug kapilian nga method sa disbursement, na ay GCash, na ay Pimaya ug padala center pod, napoy Trumani, napoy RD. Niya dali ra pod magbayad sa ilaha kay daghan pong pamaagi, na ay Shopee Pay, 7-Eleven, MLUL Air. So sayon na kaayo niya sa pagkakaron. Mao ni ang itsura sa ilang website. So muna daghan na silang natabangan. Dayon nag-remind po sila sa mga lending app karon nga nanaghansad mga loan shark o mga kaning data privacy violators bitaw nga mga lending company. Dagko kayo og processing fee, inya tag-as kayo og interest, tapos kung dili ka makabayad sa due date sa sulod sa 7 ka adlaw mo nang kana pakaulawan kanila sa imuhang mga contacts, kay katong imuhang mga number nga naa sa imong phone book, mga amigo nimo, amiga, kauban sa trabaho, kamag-anak nimo, makadawat to sila klase-klaseng text nga pakaulawan ka. Nangutang kuno ka, gigamit nimo sila as co-maker nga wala ka nananghid. So masuko na sila sa imuha. Masuko siyempre kay maapil man sila sa kanang mapaninglan. Niya kuya pa kay gamiton nga mga pulong, siguradong
makapasuko gyud nila. So sila pud masuko sa imuha. So duha na ang imuhang kalaban, ang mga collectors, kay i-forward man kanila sa third party collectors kung di ka makabayad. So ang third party collectors mo na yung kuan sa imuha, mo manghara sa imuha niya, manghadlok. Apil pod ang imuhang mga amigo nga naa sa imong punbok. Sila pod masuko unya. Wala. Hadloko na pud ka, awayo na pud ka, kasabaan pud ka. So mag-amping lang ta. Pero kini si Wanhan base sa atong nakuhang mga feedback gikan sa nakautang na sa ilaha, sukad nga nibalik sila after na pa-take down sila sa NPC. Dako na kayo kabaguhan. Nagbag-o na gid sila. Niya kuan pud sila, active sila sa mga social media. Dali ra pud silang ma-contact. Unlike sa mga loan shark na mga lending company nga di gid taon nimo mahagilap. Pero pag sila mo tawag, automatic kung dili nimo tubagon, kasabaan ka. Kini sila dali na lang ma-contact ang Wanhan. Kay kuan man, active man sila sa mga social media o sa mga email nila o contact number nila. Pero mag-amping lang kay karon po daghan po ang nagapahimulos nga mga scammer. So kung nagka-problema ka, magkunwari po ni sila nga tabangan kuno ka. Matabang kuno sila sa imuha kunuhay, pero pang resulta di ay wala. Iskamon ra pud ka. Muna nga aya gyud padala ng mga kuan, mga nindot kayo nga mga kuan saad, mga pulong sa mga scammer. Pag kuan gani labi na gyud sa mga uso karon, scam sa GCash o unsa ba na diha, aya gyud ihatag imong OTP kay sigurado gyud na magilak na lang gyud ka sa tago kay wala na ang imong kwarta nga inutang nimo, wala na gyud. Sila na ang magpahimulos, ikaw parting luuya magbayad ka sa kamingaw. Kung di ka mo bayad pud kay wala lagi nimo mapahimuslan, na makadawat ka og panghadlok og mga pagpakaulaw gikan sa mga collectors. So hinaot nga naamoy nahibaw-an pud gamay kung gusto niyong mo-apply og loan ani nila. So sunda lang ang mga gipangayo nilang mga document information. ID raman ang pinakakuha nila ginapangayo. So ID, tapos yung mga personal information o kuan kanang sa imuhang mga trabaho pod. So ayaw kalimot di ay sa pag-subscribe sa kuan ani nga channel para daghan kag nahibaw-an bahin sa mga uso karon, labi na gyud ning nisikat po ning mga online lending ba karon. Grabe na pod pagpahimulo sa ato ang mga kuan, mga amigo ug amiga nanginahanglan. So uban nag-take advantage, so dili na pod maayo. So salamat kaayo sa inyong tanan, ug patangi ang sunod namo nga mga video dinhi sa YouTube channel, ang Bisayang Dagko YouTube channel. So salamat kay sinyo ha. Salamat sa tanan. Hantod sa sunod higayon. Paalam.